Ayan guys, kinakabahan na ako. Sakay na. Bang ko ko ba ka madamot tani ko pa ini. Bato pisla to no. Hindi mo una mo susik sa iyo. Hindi bagayan baga. Shoot sana. Wala mo na lang sa ba. Kasi ba madamot pagbaba. Nila na kayo niya nila. Wala bang gadaw. Excited na siya. Try na. Ayan guys, balis na kami.
boy. Makikain. Uy, dami naman ng pagad daw, pagad. Ayan guys, may balot